Inay man. May hapon. Atong iiwas sa sukat, kaya bakit atong nalihan ng isuon, na. Kaya bakit ang man. So, ngato sa ato ang pagsaulo sa Biyernes Santo, atong andamo ng ato ang mga kasing-kasing ng ato na huna sa lugar sa Kalbaryo, diin ang atong manluluwas na si Jesucristo nagbitay dito sa krus o nagdala sa atong mga sala. Sa mga katapusang adlaw sa iyang paglakaw dinhi sa kalibutan, atong madumog o kasinati ang mga pulong nga nag-amping sa kaluwasan. Amahan, nganha sa imong mga kamot, itugyan ko ang akong espiritu. Nining mga pulit na nagsulti ni Jesus, atong masaksihan ang trust, ang surrender, o ang faithfulness. Si Jesus, ang anak sa Diyos, sa tunga-tunga sa kasakit, itugyan niya ang iyang espiritu ngadto sa kamot sa iyang amahan na nasa langit. Atong unang-unang pag-ayo o kanapak ka sa lugar sa yatong panahuna, makita kayo nato ang mga singgit sa mga tao, ang mga sundalo na nag-PIPI niya o ang mga hila sa mga hinigugma ni Jesus. Apan, luyo ni anang mga pag-antos, luyo ni anang mga kasakit o mga kaguol, si Jesus na nalipod sa iyang pagtuo sa iyang amahan. So, samtang makapaminaw o magatuon kita ng ining mga pulong, atong hinumduman ang ilang importansya. Kaya ining mga pamitabo, atong madiskubrihan ang nabuhi sa atong Kristohanong pagtuo. Una, mao ang pagsabot sa gilagmon sa pagsali or understanding the depth of trust. Ikaduha, mao ang pagsalig sa iyang kabubuton. O ang ikatulo, mao ang pagpakiglambigit sa kalinaw bisan sa kalisod. Karon atong ipadayon ang pag-update sa itong kasing-kasing o hula-hula sa mga magandawat kita ng ining mga pulong. O tinaot nga balang espiritu maghagiya nato samtang mag-reflect kita sa iyang mag-reflect kita sa iyang mahimundanong katapusang pulong na gilitok ni Jesus samtang nagabitay siya sa krus nga nag-ingon, Amahan, nganha sa imong mga kamot, itugyan ko ang akong espiritu. Mga igsoon ko diha ni Kristo, ato gayong tunan ang unang punto nga mao ang pagsabot sa bilagmon sa pagsalig. Nga ipakita mismo sa atong manluluwas samtang giditok diya kining mga pulong. Kung atong saktong kining gikan sa iyang pagkahibugso dito sa pasungan ngadto sa iyang pagmisteryo sa pagpang-ayo o pagtudlo, si Jesus inglakaw sa kalibutan, ingon nga dagawan sa gugma o kaluoy sa Dios. Apan samtang nagpitay siya sa krus, ipas-an niya dili lamang ang pisikal na kasakit sa paglansang sa krus, kundi ang kabukan usap sa sala sa kalibutan diha sa iyang mga abaga. So, bisan pa sa labihan kasakit na nasinati, si Jesus wala nagduha-duha sa iyang pagsalig sa Diyos Amahan. Gikan sa tanaman sa Getsemani, ngadto sa bukod sa Golgota, si Jesus nagpapiling determinado sa iyang pagsalig sa pagtuwan sa kabubuton sa Amahan, bisan hangtod
hangtod sa iyang kamatayon. Unang-unaan sa bakadyon, no? Unang-unao bakadyon ang mga hagit sa atong o mga hagit o mga pagsulay nga imong giatubang sa imong kaugalingong kinabuhi. Tingali nakasinati kita o mga kapindihan, nakasinati kita o mga kasakit o mga pagkawalay, paglao, pero ang pangutana ni atong mga budlo sa kalingit, naglisod ka ba sa pagsalig sa plano sa Dios? Gipangutana ba nimo ang iyang pagkamaayo o ang iyang pagkamatinud-anon? Mga igsuon ko diha ni Kristo, nakasabot kayo si Jesus sa atong mga kalisod sa atong kinabuhi. Nasayod siya kung unsa ang atong mga struggle sa atong taksa-taksa ng kinabuhi o bisan pa sa atong mga kabalaka. O bisan pa sa labing mangitngit sa takna, gipili kayo ni Jesus ang pagsalig sa dakong hukma o pag-atiman sa iyang amahan. So, samtang atong pamalandungan ang pagsalig ni Jesus, atong nasigon ang atong kaugalingon sa pag-cultivate sa susamang pagsalig sa atong kaugalingong kinabuhi. Atong hinumduman nga ang Dios na tinumanon. Muadto kita sa ikaduha nga punto mao ang pagsalig sa iyang kabubuton or surrendering God's will. Ang pag-surrender usa ka konsepto nga sa dili masabtan sa modernong katilingban. Kasagaran kini gipakasama sa kaluyahon o mga kapindihan sa atong mga kinabuhi. However, the surrender we see in Jesus is not weak, but instead, it is an act of strength and courage. Si Jesus, sa pagtitok sa mga pulong amahan, nganha sa imong mga kamot, itugyan ko ang akong espiritu. Naghulagway kini sa panikingnan sa pagtugyan. Ni anan ni kayo na kabubukod kayo niya gitugyan ang kontrol sa iyang kinabuhi ngadto sa mga kamot sa Dios Amahan. Apan unsay tinuod nga kahulugan sa pagtugyan sa kabubukod sa Dios. Una, nagkinahanglan kini og pagpaubos. Ang pag-ila nga limitado atong pagsabot ug nga ang mga paagi sa Dios mas taas kaysa atong nadalan. Nagpasabot kini sa pag-ila nga dili kita ang nag-iya sa atong kaugalingon mga padulngan kundi nga ang Dios mao ang ginatas-ang otoridad sa atong kinabuhi. Ikaduha mao ang pag-surrender ng lakip sa pagsunod. Nagpasabot kini sa pagpahiuyon sa atong mga kabubuton sa Dios. Bisan pa kung dili ini nahiuyon sa atong kaugalingong nga tinuha o gusto. Kaya kasagaran na ba atong mga gusto sa atong kinabuhi, dili gusto sa Ginoo. Muna nga dili kita musunod niya. Mo lang yun yung gusto kay gahit yan mga ulo. So, sama nga si Jesus nag-amto dito sa tanaman sa Getsemani, matod pa sa Lucas 22:42, dili ang akong kabubuton, kundi ang imo ang matuman. Mausap kita gitawag sa pagtugyan sa atong kabubuton ngadto sa kabubuton sa Amahan. O ang ikatulo, ang pagtugyan ng kinahanglan o pagsalig. Pagsalig na ang Diyos maayo. Pagsalig nga siya adunay labing kaayo nga interes sa atong kaugalingon.
o pagsalig nga siya makahimo sa pagbuhat sa tanang butang. Nagpasabot kini nga biyaan nato ang atong mga kahadlok o pagkawalay kasiguruhan o itugyan ang atong kinabuhi ngadto sa maong mga kamot sa atong langitong Amahan. Hinamot nga madasig kita sa example ni Jesus sa pagtugyan sa atong kinabuhi ngadto sa Dios. Pagsalig sa iyang kaayo, pagsalig sa iyang kaalam, o pagsalig sa iyang dakong bukman niya nato. O ginaot nga ato makaplagan ang tinuod nga kagawasan o kalinaw sa pagtugyan sa iyang mabubuton. Karon, atong pamalandungan ang ikatulong punto nga nasinati ni Jesus. Ang pagpakiglambigin sa kalinaw bisan sa kalisod. Sa kalibutan na puno sa kagubot, kawalay ng siguruhan o kasamo, ang pagpangita o kalinaw ingon na usa ka idlas na tumong. Apan, ang pagtugyan ni Jesus sa krus nagpadayag kanato sa tinubdan sa tinuod nga kalinaw. Sa dihang gilitok ni Jesus ang mga pulong Amahan, gana sa imong mga kamot, itugyan ko ang akong espiritu. Gilitok niya kini nga anaay nga siguruhan. Sa pagtugyan nato sa Amahan, si Jesus nakakaplang o kalinaw, kaliwala sa unos sa pag-atos o kasakit. So, sa samang paagi, kung atong itugyan ang atong kinabuhi ngadto sa Dios, atong ablihan ang atong kagalingon aron makadawat sa iyang kalinaw. Kini dili usa ka lumalabay o temporary ka kalinaw, apan usa ka laom nga pagpati nga labaw sa atong mga kahimutan. Apan kung saan nato pagkapla ini kalinaw, kaliwala sa mga pagsulay o kalisdanan sa atong kinabuhi. Una, makakita kita og kalinaw sa pagtugyan sa atong mga kabalakan ngadto sa Dios. Imbes na mubasan kita sa mga palasanon sa kinabuhi diha sa atong kagalingong mga abaga, mahimo natong itugyan ang atong mga kabalaka diha sa Dios. Ikaduha, makakaplang kita og kalinaw sa pagtugyan sa atong mga tinuha o ambisyon ngadto sa kabubuton sa Dios. Kung atong ipahiangay ang atong mga kasing-kasing sa mga katuyuan sa Dios, kita makasalig na siya ugiya na nato diha sa dalan sa pagkamatarong o katumanan. O ang ikatulong, kita makakaplang o kalinaw sa pagtugyan sa atong kaumaon ngadto sa matamo sa atong Dios. Kung kita mosalig sa pagtatamhanan sa Dios, kita makasalig na siya nagbuhat sa tanang butang alang sa atong kaayuhan, sumala sa iyang higpit na plano. Nini pagtapos sa atong pamalandong sa katapusang mapulong ni Jesus dito sa krus, muhunong kita o pamalandungan laom ang kamatuuran na atong nabati. Niiniyano apan laom ang mga pulong atong makita ang importansya sa atong Kristohanong pagtuo, ang pagsabot sa kilangmon na pagsalig, ang pagsalig sa iyang kabubuton, o ang pagpakiglambigin sa kalinaw bisan sa kalisod.
Si Jesucristo ang atong manluluwas o Ginoo, nagbarog isip, tinakas ang modelo sa pagtuo o pagkamasulundon. Na nagpakita ka nato sa dalan sa pagkakaw, diha sa suod na pagpakikuban sa Amahan. Niini nga hikayon nga hinaot nga ang atong madala ang hagit sa pagsunod sa maayong gawin ni Jesus. Hinaot nga atong i-cultivate ang rawong o malungkarong pagsalig sa kaayo o pagkamatinunanon sa Dios. Hinaot nga atong itugyan ang atong mga kabalaka ngadto sa atong nagitong Amahan. Magpadayon kita sa atong pagtuo, paglao o kasiguruhan sa pagpangulo sa Dios sa atong kansa-kansa na kinabuhi. O labaw sa tanan, atong ipakita sa uban ang abunda nga gugma sa Dios pinaagi sa pag-ambing sa mahinungdanong mga pulong ni Jesus. Amahan, ngagha sa imong mga kamot, itugyan ko ang akong Espiritu.